pasayaw pagkapat sa imong kamot. Singit nga to sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, lugso kauban ni Kristo. Singit awiti ang hari pasagi na siya musuli mismo sa kinabuhi mo. Singit ang tuwas langit, singit ang tuwas langit. Ato siyang daigon ibayaw, uban sa pagsayaw pagkapat sa imong kamot. Singgit nga to sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, lukso kauban ni Kristo. Singgit awiti ang hari pasagi nga siya musuli mismo sa kinabuhi mo. Singit ang tuwas langit, singit ang tuwas langit, daga ang tuwas langit, ang witi ang tuwas langit. Simbaan tuas langit, Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakig-uban, welcome na usab sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kadaugan o kalampusan, nga padayon siyang nag-uban o nagiya sa matag usa, din ang atong kinabuhi walay laing napataas o nahimaya o naalagaran kundi ang iya lamang ngalan. Sa ato karon nga panag-uban mga igsuon ato akong gihangyo matag usa sa pagduol ngadto sa tumbuhi nga Dios. Og dili nato kalimtan ang pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Atong hinumduman nga ikaw ug ako nagmalampuson sa mga buluhaton nga atong nahuman ining adlaw. Tungod na sa pagkamaayo sa Ginoo. Iyatang gibantayan, iyatang giproteksyonan ug ihatang gitagbo sa unsa may atong gikinahanglan. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Dios nga mao'y nagatiman kanamo. Dios nga mao'y nagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Dios nga walay makakumpara kanimo, walay makalabaw kanimo. Padayon mo kaming giubanan, padayon mo kaming giproteksyonan. Amahan Dios makagagahom. Salamat Ginoo sa walay hunong nimong pag-atiman o pag-amuma kanamo. Salamat Ginoo sa imong gugma nga maunungon. Gugma Ginoo nga padayon nimong gipabati sa matag usa. Padayon mo kaming gigiyahan o gipanguluhan sa mga pulog mga mensahe nga gikan gayud sa balaang kasulatan. Nga mo'y naghatag kanamo og kausaban sa pagpuyo namo sa kalibutan. Sa amo karong panag-uban amahan amo kang gipasalamatan, amo kang daygon, amo kang pasidunggan. Sa tanan nga amo ang mabati, madunggan nga mga pulong nga gikan kanimo. Salamat amahan nga ikaw o Dios magatabang kanamo. Nga dili lamang kutob kami sa pagkat-on,
kundili sa pag-apply o pagkinabuhi niini. Kay mahimong kawang ang among pag-ila ug pagtuo kun ang pulong nga among nadunggan ug nasabtan dili na mo ma-apply samtang puhi pa mis kalibutan. Busa amahan, among gipangayo ang imong tabang, ang imuhang pagdasig kanamo. Nga ang tanan nga mga pulog mensahe nga among nasabtan amo gayong ikinabuhi ug tabangi kami sa pagkinabuhi niini kay wala kami mahimo kun wala ka. Sa among panag-uban karon among ang puno ng pinasayng pabor panalangin gikan kanimo. Ug imong ipabati ang imong panalangin sa matag usa nga matinud-anon nga nagsunod sa imong mga mensahe. Kanunay namong gideklarar ang imong pagkamaayo ug pagpanalangin kanamo. Bisan pa sa among panag-uban, magmalampuson kami sa pagkabuot sa imong mga saad nga kami imong panalangin. Among plimon amahan sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios og maayong gabi sa tanan. Maayong gabi may pakiguuban sa tanan nga atong mga kaigsunan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa Shiny FM 101.3. Anano ka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod Malabuyok. Maayong gabi, maayong pakiguban og happy listening sa atong mga kaigsunan nga nagpuyo diha sa sitio Ampat. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Brother Juanito. Og sa atong mga kaigsunan diha sa sitio Linao, good evening. Ayong gabi sa atong igsuon nga si Brother Johnny uban ni Sister Christy og atong igsuon sad nga si Brother Julius nga nanuka diha sa sitio Linao. Maayong gabi. Maayong pakiguban og maayong pagpaminaw sa tanang mga De Villiers family. O sa tanan nga mga Dinoyo family, maayong gabi ang Dios magpanalangin. Maayong nga pagpaminaw sa ato mga kaigsunan nga nagpuyo diha sa sitio Pantag. O ato mga kaigsunan diha sa sitio Kalugtugan, maayong gabi, umay pakiguban. Good evening ni Brother Pedro Arsola o ni Brother Moses Cardente, maayong gabi kaninyong tanan. Ayong gabi may pagpaminaw sa ato mga kaigsunan nga nagpuyo sa Luzon, Visayas ug Mindanao, mainguman sa gawas sa nasod. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanan. Dalaygon ang Dios nga mao'y nagpanalangin sa atong panag-uban inimong programa. Inyong programa, akong programa, atong programa. Kay ikaw ug ako usata sa lawas ni Kristo. Mayong gabi may pakiguban sa atong maigsuonan, ilabi na ni Brother Daryl Herolaga og ni Ivy Andalan. Matod pa Pastor pare quiz ng song Ikaw ang Kusog. Salamat watching from CI Sambuanga, Sibugay. Awit makalangit mga kaigsuonan nga gipaabot diri sa atong programa. Ato ning tagaan og pagtagad. Apan ako lang ipahibalo mga kaigsunan sa ato nga panag-uban karon, dili ta na mga awit makalangit akong mahatagan og pagtagad tungod kay ang atong oras gamay na lang sad. Awit makalangit, ikaw ang kusog. Bisan asa taning naong sa kalibutan mga kaigsunan, wa gilain natong tuuhan nga mo'y makahatag natong kusog kundili ang atong Dios nga atong gilagaran. Aron mabatunan og maangkon nato ang kusog nga pinasahi gikan sa Dios, saligan nato siya. Kay matud pa sa iyang alagad nga si Propeta Isaias sa iyang mensahe nga ang mosalig sa Ginoo makabaton kanunay bag-ong kusog, dili daang kusog, bag-ong kusog. O niya gihisama sa mga agila nga dili maluya, dili kapuyan og dili gyud maluya, ang musalig sa Ginoo. Kana mo ingon tang mga musalig sa Ginoo mga kaigsuonan, kadtumang mga tawo nga nasayod sa mga pamaagi sa Dios.
Ang tinuod nga tao nga misalig sa Dios, katong mga tao nga nasayod sa mga pulog mga pagtulunan sa Ginoo. Ang problema Hindi man ta kasiguro sa pulong pagsalig kung wala tay nasayran o wala tay nahibaw-an. Tungod kay doon na tay nahibaw-an nga mga pamaagi, labaw sa tanan sa mga saad sa Dios, kita mo'y angayan nga mosalig sa Ginoo. sa imong bugma. Og mao na nga sa panahon nga dili gayud ta mo bulag ning malimot sa pagsalig sa Dios, makalaho tay tas pagpangalagan. Kay dili kita kapsan og kusog, kay doon na tay gikuhaan sa atong kusog. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Mary Joy. Og maayo nga pakiguban ni Jima Popa Peresoris. Pa-shout out ko pastor sa taga Barangay Manatad, Sibunga. Good evening ni Gmart Villanoca. Maayong gabi pastor. Dalaygon ang Dios, makabati na usab ako sa ihang mga pulong nga maoy iwag sa atong kinabuhi. Request song ulan sa panalangin. Salamat pastor and God bless you all watching from Pulilan, Bulacan. Ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo ang Maayong pakiguban ni Evelyn Serapin. Maayong gabi pastor, maayong gabi sad ninyo tanan sis. Og maayong pakiguban ni Tata Naro Panansang. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tanan, God is good all the time. Maayong pakiguban og happy watching ni Berisio og ni Girl Anerel Gara. Maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo makatan-aw na usab mi sa imong live. Makakaon na usab ang among espirituhanon from Toledo City. ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Maayong gabi may pakiguban ni Ikaw Inday Kaligid. Maayong gabi ninyo Inday og ni Rizal. Maayong gabi pastor sa among pastor nga makugihon Pastor Gideon. Maayong gabi og kanimo uban sa imuhang pamilya. Maayong gabi sa tanang viewers. Dalaygon ang atong buhi nga Dios nga maoy nag-uban kanato kanunay. God bless everyone. Maayong gabi no. Salamat kaayo. Awit makalangit, ulan sa panalangin. From South Atong tagaan og pagtagan. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Tata Naro og ni Evangeline Boko. Mayong gabi Pastor Gideon og sa tanang kaigsuonan ni Kristo. Si Jomar Saling, mayong gabi request kog itataas. Itataas man siguro gyud akong tan-awon itinaas. Itinaas akong pangitaon. Salamat sa pag-antos mo sa cross. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo sa kinabuhi ko. Jesus, udaygon ka sa kinabuhi ko, simbahon ka sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo Jesus. Salamat sa Mayong gabi may pakiguban ni Abi Libradelia. Mayong gabi watching from Cebu. Ang Dios magpanalangin. Si Gregorio Kiring, maayong gabi pastor. Ug sa tanan nakong kaigsuonan sa Maranatha Libas Church, wala mi kasaka karon kay naay gibati ni Sister P. Si Berisio Chungi, pastor, mamalihog kog apil ampo sa ako anak. Hinay-hinay siya nga dula email, halos man gyud dili siya tuo nako. Mo gyud nay challenge sa mga inahan o sa mga amahan. Iampo nato na siya
pero naani mo ang pag-amuma, naani mo ang trabaho. Ang pag-ampo nga wala ubanig trabaho, mga kaigsuonan, kuli nga madawat ang tubag sa Ginoo. For example, nag-ampo ta nga, nag-ampo ta nga nangayo tag trabaho, pero wala ta mga apply. Nag-ampo ta mga kaigsuonan para sa imong anak nga mawa ang iyang email, pero imo ra pong pasagdahan, tagaan nimog 5, wala nimo disiplinaha, di gyud na mahitabo nga ang imong anak mo undang sa email. Disiplinaha imong anak, disiplinaha sa Kristohanong disiplina. Kanang mo ingon tang disiplinaha sa Kristong disiplina, ampo imong anak, pandungi, may uban ang gugma. Sabta, walay bata nga di kasabot. Pero kung kasab-an na to, disiplinahon na to sa kalibutanon, unang na ay mga bata nga mura og kana bitang magahi, mukubol, kay damor man silang matingala. Pero kung Kristohano, disiplinahon na to sila sa Kristohanong disiplina, makuha na sila, makaamgon na sila. Walay bata nga dili kasabot. Ako mo ingon gyud ko nga walay bata nga dili kasabot. Makasabot gyud ang bata. Si Janer Estante, bless evening po Pastor Gideon og sa imong tibuok pamilya, dalaygon ang buhing Dios sa tanan viewers and listeners. Si Berisio Chungi amping mo permi Pastor uban sa imong pamilya, salamat kaayo. Si Arlene Suyan Trasaris, maayong gabi Pastor, pakikanta Goodness of God Bisaya. Si Merlin Garganera, maayong gabi Pastor sa tanan, naminaw ning imong programa ang Ginoo magauban kanatong tanan. Oras ato nga programa alas 8:22 na sa kagabihon. Kung doon na mo'y mga awit, mga makalangit nga inyong gi-request diri sa atong panag-uban, dili na nato matagaan og pagtagad tungod kay ang atong oras nagdagan, ato nang tagaan og pagtagad ang mga pulong sa Dios nga atong hisgutan. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanato sa atong panag-uban, diin ato na usab nga makatunan, madunggan ang ihang mga pulong. Ang mga pulong nga ato rong hisgutan mga kaigsuonan, naghisgot ni sa mahitungod sa simbahan. Nga kung imong tan-awon ang simbahan, giawayan, giilogan ang simbahan. Daghan kaayo nga muangkon nga sila ang tinuod nga simbahan, o daghan nga muangkon mga kaigsuonan nga sila ang gitukod ni Hesukristo. Kay maunay usas mga gibasihan nga maoy maghatag gyud og kaluwasan ang simbahan. Ang simbahan maoy makahatag og kaluwasan. Ang problema, mauni wala kay mabantay sa mga tao. Daghan nga mga tao nga muangkon nga ang simbahan maoy makahatag og kaluwasan, pero wala gani makahatag og kabag-uhan. Nagsigira gayapon og bisyo sa kalibutan. Makaingon ta mga kaigsuonan, wala may hustisya. Makaingon ta nga dunay mga mensahe nga wala gyud maigo sa balaang kasulatan, wala maigo sa mensahe sa Dios. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, mahitungod ni sa tinuod nga simbahan, mga pagmatuod sa tinuod nga simbahan sa buhing Dios. Ang pagpamatuod alang sa uban nga mga organisasyon, ang ilahang basihanan sa pagpamatuod sa tinuod nga simbahan sa buhing Dios, ilang gipaagi og mga history. Unya gipaagi nila og mga reference na ay mga gipalutaw, gipakita nilang mga ebidensya. Pero kining tanan mga igsuon, dili na to makaplagan sa balaang kasulatan. Kay ang tinuod nga simbahan mga igsuon kus Ginoo, wala tagui sa Biblia.
gipadayag. Kaniadto matud pa sa sulat ni Apostol Pablo nga ginataguan apan gipadayag sa Dios. Ang simbahan mga kaigsuonan nga alang sa atong buhing Dios or simbahan sa buhing Dios nga atong gilagaran, giklaro gyud sa Biblia kung unsay batasan, unsay kahimtang, kung giunsa pagdumala o kinsa ang mga nagdumala. O pag-abot sa katapusang libro sa Biblia nga mao ang gipadayag, ang simbahan nga gitukod ni Hesukristo mga kaigsuonan nga gidumala sa mga magtotoo o sumusunod nga mao ang ihang mga disipulo ngadto na mga disipulo. Kay ang mga disipulo nagtudlo og nanudlo og mga tao hangtod nga dunay mga nahimugso sad nga mga disipulo. Sa lain nga mga pinulungan sumusunod ni Hesukristo. Ug si Apostol Pablo duna say mga sulat nga nagpamatuod nga ang mga tao diha sa simbahan sa buhing Dios gitawag gyud og mga kanabitaw nagkinahanglan gyud nga mosunod ni Kristo. Mao na niingon si Apostol Pablo nga sunod mo kanako ingon nga ako nagsunod kang Kristo. Ang tao nga nagsunod kang Kristo, mga igsuon ko sa Ginoo, gipakita gyud sa Biblia nga may sama gyud ni Hesukristo. Kumbaga mahimong balaan, mahimong matarong, mahimong mapaubsanon ug mapailubon. Kay kung moingon tang nagsunod ta kang Kristo, kita mismo mga kaigsuonan makamatikod nga ang kinaiya ni Kristo atong makita sa atong kinabuhi. Usa sa mga gipakita sa Biblia nga magpamatuod nga naa gyud ta sa tinuod nga simbahan sa buhing Dios ang kausaban sa atong pamatasan, ang kausaban sa ato ang kinabuhi. Maunay tinuod nga pagpamatuod sa Biblia. Bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, wala nay bisyo. Apan ang tao nga moangkong nahiusa, apan nagpuyo ra gyapon sa bisyo, naglunang gyapon sa bisyo. Ang lisod kaayo nga pulong no, naglunang kanang mura og gimarka bahala na ang kinabuhi sa kalibutan. Moingon tang naglunang kana bitawng nagpaundayon na lang gyud. Kung ang usa ka tawo moingon nga naa sa simbahan sa buhing Dios, unya wala mabag-o ang ihang panghuna-huna, kalibutanon ra gyapon. Kung moingon ang tawo nga naa sa simbahan sa buhing Dios, apan padayon ra gyapong nagbuhat og dili maayo atubangan sa Dios, ihag gyapon gi hugawan, gimansahan ang iyahang kinabuhi atubangan sa Dios. Mga tao kana nga naglimbong sa ilang kaugalingon, nag-ilad sa ilang kaugalingon. Sa atong panag-uban karon mga kaigsuonan, ato ning himay-himayon ang sulat ni Apostol Pablo sa unang Timoteo. Ako kamong gihangyo sa pag-abli sa inyong Biblia aron atong hisgutan. Pananglitan kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud ninyong ipaabot diri sa ato ang comment section sa ato ang live ang pulong mo kinabuhi ko. Ablihi inyong Biblia diha sa unang Timoteo kapitulo 3 versikulo 14 hangtod sa 16. Samtang gisulat ko kini
Gilauman ko nga sa dili madugay makaanha ako kanimo. Apan kon malangan ako, kining sulata maoy magtudlo kanimo kung unsaon nato sa pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhing Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Nagpakita siya ingon nga tao og na matud-an nga matarong pinaagi sa espiritu. Og nakita siya sa mga anghel, giwali siya ngadto sa kanasuran, gituohan dinhis kalibutan og gibayaw ngadto sa langit. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga si Apostol Pablo na naningkamot sa pagbisita sa iyahang anak sa pagtuo nga mao si Timoteo. Atong hinumduman kini si Timoteo usa ka batan-on nga kusog kay mo basag Biblia. Diha sa kapitulo 3 sa ikaduhang Timoteo bersikulo 15, diha giklaro ang kahimtang mahitungod or batasan kinaiya sa usa ka batan-on nga magtutuo nga mao si Timoteo. O gipakita ni Apostol Pablo diha sa iyang sulat nga ang pamaagi aron ang tao makabaton og kaalam nga pinasahi nga gikan sa Dios mao ang pagbasa sa Biblia. Damor natong basahon ang Biblia, damor tang makabaton sa kaalam nga langit nun. Diha sa kaalam nga langit nun, mulawom ang atong mga nahibaluan, mulapad ang atong mga nakatunan, mahitungod sa plano sa Dios ug mahitungod sa pamaagi sa Dios. Mahitungod sa mga sugo ug mga pagtulunan sa atong Ginoo. Damor nga mulalom ang atong mga nakatunan ug damor nga mulapad ang atong mahibaw-an mahitungod sa tanang mga minsay sa Dios. Damor nga masuod nato ang Ginoo. Kung damor nga masuod nato ang Dios, damor nga dili ta pasagdan sa Ginoo. Kung kita dili pasagdan sa Ginoo, makahimo na tas pagpanalangin nga tusuban. Dili lamang sa pagampo kundi sa pagtabang, dili lamang sa espirituhanon kundi sa mga material usab nga mga bahin. Mao nang kasagaran sa tinuod nga mga Kristohanon, makapakaon sila sa uban, makaatiman sila sa uban. Kay panalanginan man sa Dios ang tinuod nga mga Kristohanon, dili lang sa mga espirituhanong bahin kundi sa tanang aspeto sa kinabuhi sa tao. Damorta nga panalanginan sa Dios kay gusto sa Ginoo nga damortang mahimong instrumento sa pagpanalangin sa uban. Si Apostol Pablo nagtinguha gyud nga makabisita siya kang Timoteo kay doon na siya gusto nga ipasabot mahitungod sa relihiyon nga kaniadto pa lang ginailawgan, ginaawayan. Sa wala pa matao si Jesus, hangtod nga nahimugso og nagsugod sa iyang buluhaton, ang mga tao nag-ihanay, nag-away mahitungod sa pagtuo. Kumbaga, ang pulong simbahan nga gituuhan sa mga tao mura siyang produkto nga kumbaga gikinahanglan nga ikomersyal nga para pagdani, pag-agni sa mga tao aron ang mga tao maoy mukuha or maoy mudawat sa maong relihiyon. Muna nga ang mga tao nga relihiyoso kaayo, kanunay nilang itaniyag ngadto sa mga tao nga ang ilarag yung relihiyon mo makaluwas.
Unya ikumpara nila nga tus uban sa pangutana nga kung ang inyong relihiyon dili makaluwas, unsa man di kapuslanan nganong ang tao mangita pa man sa inyong simbahan. Nganong ang mga tao wa nay kapuslanan kung ang mga tao musimba diha sa inyong simbahan, kay wa man day kaluwasan ang inyong simbahan. Mga igsoon, ang simbahan dili maoy manluluwas, kundili maoy luwasonon. Kini giklaro sa sulat ni Apostol Mateo. Pablo diha sa Epeso. Diha sa Epeso kapitulo 5, ingon diha sa versikulo 23, ingon dinhi kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan, og si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Ang simbahan luwasonon ni Jesus Christ. Ang simbahan, mga igsoon, kung imong lantawon, mao ka ng mga tao nga nagtuo kaniya, mga believers, mga sumusunod ni Jesus. Mahinungdan si Apostol Pablo, nagsulat siya mga mensahe ngadto sa mga kasimbahanan, nga moingon siya nga ipangumusta ko sa mga simbahan, sa laing nga pinulungan ipangumusta ko sa mga kaiglesihanan. Sa sulat pa lang ni Apostol Pablo, ang iglesia nga gihisgutan mga tao nga nagtuo kang Kristo. Kay kung maingon ta nga ipangumusta ko sa mga kaiglesihanan, unya ang gitumong ni Apostol Pablo ang ngalan sa ilang simbahan, unsaon man pagrispan sa ngalan sa simbahan ni Apostol Pablo kon ang ngalan sa simbahan maoy gipangumusta ni Apostol Pablo. Ang gipangumusta ni Apostol Pablo mao ang iglesia, ipangumusta kos mga kaiglesihanan. Buti pasabot nga si Apostol Pablo nagpakita sa kahimtang sa simbahan kaantigong mo response sa laing bahin nga ang simbahan mga magtotoo, mga sumusunod ni Hesukristo. Ikaw ug ako mao ang simbahan nga gitukod ni Hesukristo. Dili ng karatula, di gyud ta kakita bisan pas history nga si Hesukristo nagtukod og simbahan, kumbaga nagtukod og karatula. Dili karatula ang gitukod ni Hesukristo, kundili ang mga tao nga mingtuo kaniya. Mao bitaw nga gipakita niya unsa ang kinaiya sa simbahan. Gipakita diha sa Biblia unsa gyud ay ang kinaiya sa simbahan. Buot ipasabot, tao gyud ang simbahan, kay doon naman say kinaiya. Kung moingon tang karatula, mga igsuon kos Ginoo, kung walay tao kanang maong karatula, di gyud na sa simbahan. Bisag ang ngalan simbahan sa Dios, bisan pa mga kaigsuonan kon ang ngalan balay sa Dios, mga igsuon, kung walay tao di gyud na simbahan. Si Jesus miingon nga ang balay sa Dios pagkatawag og balay alampuanan. But ipasabot ang tigumanan, mga igsuon kos Ginoo, dunay mga taong mag-aampo. Una diha sa simbahan, mga igsuon, gitudloan ta unsay trabaho
nato ingon nga kita lawas ni Kristo. Ingon nga kita luwasonon ni Hesukristo. Kita ang simbahan. Ato gyud ang tuuhan sumala sa gipasabot sa balaang kasulatan. Nga giklaro din nga ang simbahan mao ang luwasonon ni Hesukristo. Si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Mao na nga giluwas ta pinaagi sa dugo ni Hesukristo ug sa kamatayon ni Hesukristo dito sa cross. Mabatunan lamang ni sa tao kung ihang dawaton og tuuhan ang mga pagtulunan ni Hesukristo. Kana bitang pagtuo ug pagdawat, dili man na pagtuo pagdawat sa ngalan ni Hesukristo. Ang tinuod nga kahimtang sa tao nga mingdawat og mituo ni Hesukristo, dili na sa ngalan lang, kundi sa pagtulunan. Kay mo ingon ta nga nagtuog ni dawat ko ni Hesukristo unya wa kay natay nakatunan nga mga pagtulunan. Unsaon na to pagkasiguro nga gidawat nato si Jesus? Ang tinuod nga tao nga mingdawat og mituo ni Jesus, dunay nakatunang pagtulunan ni Jesus. Ang tinuod nga itong gidawat ang iyang mga pagtulunan, ang iyang mga mensahe, ang iyang mga sugo, ang iyang mga pamaagi, ang iyang mga saad. Maunay atong gidawat, maunay atong gituuhan. Kay maunay mudala nato sa kausaban hangtod sa kinabuhing walay katapusan. Kay kumuingon tang midawat ta ni Jesus Christ, kumuingon ta nga mingtuo ta ni Jesus Christ, wala tay kalibutan sa iyang mga mensahe, wala gyud tay wala gyud tay kausaban nga mahitabo, wala gyud kausaban nga mahitabo sa atong kasing-kasing sa atong nauna. Now dinhi sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Timoteo kapitulo 3 versikulo 14, dinhi gipakita nga si Apostol Pablo nangandoy nga makabisita ngadto sa iyang anak sa pagtuo nga mao si Timoteo. Pero iyang nabati nga dili niya masiguro nga makaabot ba siya, madali ba ang iyang pagbisita o pag-abot sa imutangan ni Timoteo, kay nagkalagyo man sila ani sa iyang pagsulat. Naa si Pablo sa gitawag duha ka kahimtang nga ihang giangkon kining duha ka kahimtang. Una, kung itugot sa Dios nga makabisita siya, makita gyud sila ni Timoteo. Apan kon dili itugot nga magkita sila, ang gipakita niya malangan siya. Apan kung malangan siya, duna siya gipakita dinhi nga plan B. Pananglitan ang plan A, magkita gyud sila. Kung dili man gani matuman ang plan A, dunay plan B nga suporta ni Apostol Pablo. Ingon siya diha sa versikulo 15, apan kun malangan ako, kining sulata maoy mutudlo, magtudlo kanimo kun unsaon nato sa pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Now kining sulata nga gihisgutan ni Apostol Pablo, magsugod ni diris versikulo 1 sa kapitulo 3 nga naghisgot sa tinuod nga kahimtang sa mga tao diha sa simbahan, gikan sa pangulo ngadto nas mga katabang, ngadto nas mga tao ni anang maong simbahan. Diha gipakita sa sulat ni Apostol Pablo agig pagpamatuod nga kanang maong simbahana maog yunay tinuod nga simbahan sa buhing Dios, maog yunay haligi og sukaranan sa kamatuoran. Ang pagpamatuod ni Apostol Pablo kanang simbahana
gidumala og mga pangulo nga dunay asawa. Unya usa ra gyud asawa. Ang mahitabo manggod mga kaigsunan, daghan kaayo nga mga bantayan kaayo ni nato kana bitang simbahan nga wala dumalaha og pangulo nga walay asawa. Bantayanan kaayo. Kay ang mga gipakita ni Apostol Pablo, ang tao nga nagdumala sa simbahan, unya dili na moabot ang panahon nga dili siya makapugong, unya wa say asawa. Ang mahitabo sa gipakita ni Apostol Pablo, malagmit nga makasa siya. Mauna nga usa sa mga gi-require sa pagdala og simbahan or mga gi-require sa mga pangulo sa simbahan, duna gyud asawa. Sa panahon ni Apostol Pablo, even sa panahon ni Hesukristo, ang mga pangulo nga nagdala og simbahan kaniadto sa wala pa mamatay si Jesus o wala pa gilangsang si Jesus dito sa cross, ang mga nagdala og simbahan gitawag gyud mga pare. Usa sa mga pare nga gihisgutan diha sa panahon ni Jesus, dunay asawa. Mauna nga ang tinuod nga simbahan mga kaigsuonan nga gipakita ni Apostol Pablo, ang mga pangulo duna gyud nay asawa. Mauni sulata nga matud pa ni Apostol Pablo nga, Timoteo, kung pananglitan malangan ko kining sulata, maoy mutudlo kanimo sa pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Mauning sulata nga mugiya kanimo aron mailhan nimo diha, aron mailhan nimo kung unsa gyud ang balay sa buhing Dios. Una sa tanan, ang balay, ang simbahan, gitawag siya balay sa buhing Dios. Ang Dios anang maong simbahan, buhi, but ipasabot mo response. Mao na nga ang mga tao nga musimba sa simbahan nga kana bitang gihimong haligi og sukaranan sa kamatuoran, ang mga tao nga musimba diha mga buhi nga mga tao. Ang ilahang ihalad mga buhi, dili ng mga patay. Dili mo dawat ang Dios og halad nga patay. Mga buhi, usay buot ipasabot. Buhi ang gugma, buhi ang pagtuo, buhi og paglaom. Ang tao nga buhi og gugma, dunay gibuhat, pero ang taong patay og gugma, way gibuhat. Mao bitaw na niingon si Jesus nga, tinuod nga nahigugma mo nako, nagbuhat mo ug nagtuman mo sa akong mga sugo. Mao bitaw na niingon si Apostol Pablo sa Roma kapitulo 12, alang sa mga tao nga musimba sa Dios diha sa simbahan sa buhing Dios. Kinahanglan ang magsimba diha muhalad gyud sa buhi nga halad. Diha sa Roma kapitulo 12, diha giklaro ang tinuod nga pag-alagad o tinuod nga pagsimba. Miingon siya diha sa bersikulo 1, kapitulo 12 sa Roma, busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga buhing halad, balaan, ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. So diha sa simbahan sa buhing Dios, ang mga tao nga mosimba ngadto sa buhing Dios, ang ilahang gitinguha, ang ilahang gipakita dinhi mga kaigsuonan nga ihalad, mao ang mga buhing halad. Kung moingon tang buhing halad, murispan sa mensahe sa Dios.
Ingon sa dinhi, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad. Kung muhalad tas Ginoo, kung ang atong kinabuhi ihalad ni ngadto sa Ginoo, kinahanglan mo response ni siya. Mo response ni siya sa mga mensahe nga atong madunggan diha sa balay sa Dios. Kay diha sa balay sa Dios, madunggan nato ang pulong sa Dios. Diha sa balay sa Dios nga mao ang simbahan nga gihisgutan niining katapusan nga kapanahonan. Ang mga gihisgutan diha sa balay sa Dios o sa simbahan sa buhing Dios, pulong sa Dios, mga pagtulunan sa Dios, mga sugo sa Dios, mga saad sa atong Ginoo. Unya ang mga tao nga muhalad alang sa Dios, kinahanglan ang ihalad buhing halad, dili ng patayng halad. Buhing halad, buot ipasabot anang buhing halad mga kaigsuonan, mo response. Kana bitang ang atong kinabuhi makadungog og wali, mutuman bitaw ta, mutuo ta, mudawat ta. Ang tao nga mituog midawat mga kaigsuonan, nagkinabuhi sa mga mensahe. Kaya ang mga mensahe mga kaigsuonan sa atong buhing nga Dios, puno nagpagbadlong, puno na og pagsaway, puno na og pagtudlo. Ang pulong pagtudlo mga kaigsuon, nagpakita na nga kinahanglan na atay makatunan. Kay kon ang usa ka magtutudlo nga nagtudlo sa mga tao ug ang mga tao nga iyang gitudloan way nakatunan, dili sa epektibo sa iyang pagkamatutudlo. So ang giklaro diha mga kaigsuonan, kung muingon ta nga ang pulong ang gitudlo diha na agyud tay nakatunan, mo response gyud ta sa mga pulong sa Dios, sa mga mensahe sa Dios. Mao bitaw nang dili ta maka pugong sa atong kaugalingon, mo ampo gyud ta. Dili ta makapugong sa atong kaugalingon nga muday gyud ta. Dili ta kapugong sa kaugalingon mga kaigsuonan nga mukanta gyud tag mga pagdaig, mga pagpasidungog, mga pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Nganuman buhi man ang atong halad. Kung buhi ang atong halad mga kaigsuonan kus Ginoo, makalihok ta. Maunay mga tinuod nga mga buhing halad, makalihok ta. Muhalad tag mga pagdaig, musayaw ta, mulukso ta. Diha sa atong pagsimba, ingon nga atong gihalad ang atong kinabuhi sa atong buhi nga Dios. Kumusta naman ang atong mga kaigsuonan inig panahon sa pagsimba? Inigsayaw ang awit mga kaigsuonan, sayaw tamas ginhawa. Unsa may tamas ginhawa nga magsayaw nga magtuhoy ra? Lukso tamas sa makaya. Saon pag yung lukso ka tamas makaya nga ang tikod igo ra may igo rang nitikab. Kabalo ba mo unsay nitikab? Murabag ang tikod ba igo ra ni kang-a. Unya ang kanta lukso tamas ginhawa. Mao ba di ay nay lukso nga tamas ginhawa nga ang tikod igo rang niting-ab? Kanang lukso nga tamas ginhawa, gitawag na slaing pinulungan nga nilayat gyud ka. Lahi tong nilayat sa bungaw, nilayat sa ubos. Kanang layat mga kaigsuonan ni lukso gyud ka ba? Mao nay tinuod nga lukso nga tamas ginhawa. Mao na nga kung muhalad ta, atong ihalad ang atong kinabuhi, ingon nga buhing halad. Moingon ginitang buhi mga kaigsuonan, mulihok gyud ta. Musayaw gyud ta sa pagkamaayo sa Dios, mulukso ta. Unya kumusta naman ang ato ang sinayawan, ang atong linuksuhan?
Ang uban nga mga simbahan, wala biya gyud nila ni buhata. Kung musulod silag balay alampuanan, mga kaigsunan, diindaygo nila unta ang Dios. Managtuhoy raman ang uban, mga lugpoy. Mura og unsay gitanaw. Ang uban murag nangispiya. Lingi sa wala, lingi sa tuo. Nagtuhoy ra. Dili buhi gyud ang halad. Kay ang buhi nga halad mga kaigsunan, ang buhi nga pagsimba, may response. May response sa awit. Muingon tang may response sa awit, kung unsa gani ang mensahe sa kanta, gi-aksyon. Siya rog wa kita kasabot, ana. Kasabot kita. Ang buhing halad mga kaigsunan, diha sa paghalad sa atong kinabuhi ito sa Dios, uban sa mga awit, uban sa mga mensahe diha sa mga awit. Kung muingon ang awit, dagan sad. Saon pag-ingon nga dagan mga kaigsuonan nga wa manggani mutikang bisag usa. Kanang dagan magyud na. Di magyud na yung tikag-tikang. So dunay mga halad mga kaigsuonan nga dili makit-an ang halad nga buhi. Kay ang tinuod nga buhing halad, mo response man siya, mulihok man siya. Munang muadto ganitag simbahan aron sa pagdaig sa Dios, aron sa pagpasalamat sa Dios, aron sa pagpasidungog sa Dios, ato siyang halaran, pasidunggan uban sa mga awit makalangit nga gipakita sa buhing halad. Kana bitawng buhing halad, unsay mensahe unod sa kanta, atong gi aksyon, atong gibuhat ba. Unya ingon siya dinhi, usas mga gilikayan kining pagpaiuyon. Kung ang kalibutan musimba nga magtuhoy, ayaw ninyo sila uyoni. Ayaw sila sunduga. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan nining panahon na. Kay ang mga pamatasan nining panahon na, kung imong lantawon sa katapusang mga adlaw, ang pamatasan sa mga tao, ang pagsimba, uga na. Kay ang ilang hunahuna o ang ilang kasing-kasing, nakasintro nas ilang kaugalingon og sa kwarta. Maunay giklaro diha sa sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa unahan. So kinahanglan sa ato ang kinabuhi mga kaigsuonan nga ihalad nato sa atong buhi nga Dios, buhi gyud siya. Kay ang atong gihalaran buhi man nga Dios. Og miingon siya sa unahan, miingon siya dinhi, kanang balaya mao ang simbahan sa buhing Dios, ang haligi og ang sukaranan sa kamatuoran. Wa may lain nga gihisgutan ang haligi og sukaranan sa kamatuoran, si Jesus. Mao na nga ang tinuod nga simbahan mga kaigsuonan, makit-an ang kinaiya ni Jesus. Makit-an ang tinguha ni Jesus sa mga tinuod nga simbahan. Naunsa man di ay trabaho nga makit-an nato sa tinuod nga simbahan. Unsa man di ay trabaho sa mga sakop nga naa sa tinuod nga simbahan. Kung moingon tang sakop, tanang mga nagsimba diha, naagyo na sila'y nabatasan og ang maong batasan maoy batasan ni Hesus. Naagyod sila'y nakatunan nga buhat, na ikinaiya nga buhat og kanang nakatunan og naikiniya na buhat, mga nakatunan nga gipakita gikan ni Hesukristo, mga kinaiya ni Hesukristo. So unsa may kinaiya og buhat ni Hesukristo, mao poy kinaiya og buhat sa mga tao diha sa tinuod nga simbahan. Og kini gipakita ni Apostol Santiago. Now kung imong tan-awon ang imong Biblia diha sa libro
ni Santiago Kapitulo 1:27. Miingon siya dinhi, alang sa Dios nga Amahan, ang putli og matuod nga tinuohan mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod, og ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Ang giatiman, mga ilo ug ang mga byuda. Mao bitaw na sa panahon sa mga apostoles, ang mga apostoles nabisi na sa pagbahin-bahin sa mga panalangin nga gipaambit o gisalig gikan sa mga tao nga mingtuo sa Ginoo. Kay ang mga kabalo ba mo mga kaigsuonan, kabalo na gyud ako moingon kung kabalo na gyud mo ani. Ang tinuod nga nagtuo or mga magtutuo mipaambit sa ilang panalangin ngadto sa mga tao. Og ang ilahang pagpaambit sa ilang panalangin ngadto sa mga tao giagis mga apostoles. Og sa diha nga nagkadaghan ang mga magtutuo, nagkadaghan ang mga panalangin gikan sa mga magtutuo. Og sa dihang nagkadaghan ang mga panalangin, nagkapuliki ang mga apostoles sa pagbahin-bahin sa mga panalangin. Kay ang mga trabaho sa mga tao nga naas tinuod nga simbahan, ang giklaro diha pag-atiman sa mga ilo ug pag-atiman sa mga byuda. Ug ang ikatulo, naa sila'y pagpaningkamot nga dili kabulingan ang ilang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Buti pasabot, wala gyud sila magpahiuyon sa kalibutan. Maunay tinuod nga simbahan. Pero kung naamay muingon nga sila ang tinukod, sila ang tinuod nga simbahan, apan ang ilahang kinaiya, ang ilang batasan, ug ang ilang kahimtang naas kalibutan, dili na sila maoy tinuod nga simbahan ni Kristo. Kabantay ta mga kaigsuonan sa unang mga magtutuo, dili na ta kakita sa kinaiya sa mga magtutuo nga atong makita sa Biblia. Grabe ang mga kinaiya man sa mga magtutuo diha sa Biblia. Kung atong tan-awon sa mga kinabuhi karon sa mga magtutuo sa atong panahon, layo na kayog diferensya. Siguro kung ikaw mo'y maghuna-huna sa akong giingon nga diferensya sa kinabuhi sa mga unang magtutuo sa panahon sa mga apostoles ug sa kinabuhi sa mga magtutuo karon nga mao kita, moingon gyud kong dako na kaig diferensya. O kaha mga magtutuo karon nga naas inyong simbahan kaysa mga magtutuo sa panahon sa mga apostoles. Ato kunong tan-awon ang batasan. Moingon tang batasan kinaiya sa mga magtutuo sa panahon sa mga apostoles. Buhat Kapitulo 2, 31. Buhat Kapitulo 2, 31. Ato rang tan-awon ha, ang kahimtang, ang kinaiya, mga batasan sa mga magtutuo sa panahon sa mga apostoles. Buhat Kapitulo 2, versikulo 31. 31. Okay. 43 di ay. Dili 31. Buhat Kapitulo 2, 43. Kinabuhi sa mga magtutuo. Ato kunong tan-awon ang kinabuhi, ang kahimtang, ang kinaiya sa unang mga magtutuo sa panahon sa mga apostoles.
kung pareho pa ba sa mga magtotoo karon nga miangkon nga sila ang tinukod ni Kristo. Tan-aw nato. Daghang mga milagro ug mga buhat nga katingalahan ang nahimo pinaagi sa mga apostoles, ug tungod niini ang tanan giabot og katingala uban ang kahadlok. Bersikulo 44, ang tanang mga magtotoo nagpadayon sa ilang panag-uban, ug ang mga kabtangan sa matag usa kanila gipakigambitan nilang tanan. Kabtangan. Kumusta man ang atong mga kabtangan? O gipamaligya nila ang ilang mga katigayonan, og ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila sa pagtigo matag adlaw didto sa templo. Kanang moingon tang matag adlaw, ang buot ipasabot ana matag adlaw magsimba sila sa Dios. Buot ipasabot sa usa ka semana dunay usa ka adlaw nga ilahang gilain nga masimba nila ang Dios. Munang nagpadayon sila sa pagtigo matag adlaw didto sa templo. So dito sa simbahan, og naghiusa sila sa pagpangaon uban sa malipayon ug mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilang balay. So, naay mga sa ilahang balay buti pasabot sa unag yung mga magtotoo nagbinisitahay sila. Dili naman ni mahitabo karon. Kay ang uban ganing halad mga kaigsuonan kos Ginoo maura may musimba, dili man ang naghalad. Daghang mga Kristohanon ang mingsimba kato na lang halad. Ang naghalad wala da kaabot og simbahan. Moingon ang uban, pastor, wala lang usa ko musimba, unya agiira ko sa ako ang balay kay ipadala na lang nako ang akong halad. Ako na lang ning ipadala ngadto simbahan kay muhalad lagi kog pila ka sakong simento para igama natos atong pulpito. Palihog na lang kog karga ni akong halad, pastor. Unya ang katong naghalad wa gyud kaabot sa templo. Pero lahi ang mga magtotoo sa tinuod nga naa sa simbahan sa buhing Dios. Kay nagpadayon sila sa pagtigo matag adlaw dito sa templo ug nagkahiusa sila sa pagpangaon. Kumusta naman ang simbahan nato? Naabay kaon-kaon. Walay kaon kay short kanunay kung ato pangkuhaan para kaon. Kay nganong short man? Lahi naman ang mga magtotoo karon kaysa unang mga magtotoo sa panahon sa mga apostolis. Ang mga apostolis god kung imong lantaw nagkapuliki sila sa panalangin. Karon ang mga apostolis maoy mga leader or mga pangulo sa mga tigumanan sa mga unang mga magtotoo. Karon nga mga panahon kasagaran nga mga pangulo og nagdumala sa mga tigumanan sa mga magtotoo sa tong panahon karon ang mga leaders or ang mga pastor. Wala naman magkapuliki ang mga pastor sa mga panalangin karon. Nagkapuliki na ang mga pastor karong hinusayay. Husay dito, husay diri. Gubot dito, gubot diri. Kay ngano man naa naman tas katapusang mga adlaw nga ang mga tao dili na maminaw sa tinuod nga mga pagtulunan. Ganahan na kayo ang mga tao ug maminaw sa mga sugilanon nga tinumo-tumo. Kabantay mo daghang mga Kristohanon nga ang ilang ganahan ang mga vlogger, mga istorya. Pero pabasahag Biblia perting dukaa.
O niya, pangutana, malangit pa ba kaha ang tao nga inanag kinaiya? Kamo kuno'y pangutanon, basis pulong sa Ginoo, makasulod bag langit ang tao nga inana og kahimtang? Timan-an nato ha, ang pagsulod og langit dili sayon. Ug maunay dapat natong sintrohon, number 1 nga atong tinguhaon sa atong pagpangalagad sa Dios. Kung mga lagad ta, dili langit ang atong goal, walay pulos ang atong pagpangalagad. Dapat sa atong pagpangalagad ang atong gisintro ang langit. Panglangit gyud ta. Niya kinsa man ang makasulod og langit. Katong nalingaw ra sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon, nalingaw lang sa timo-tumo nga mga istorya. Daghan kay mga Kristohanon nga malingaw nga mutan-aw anang mga vlog diha. Mga tinumo-tumo, mga ginama-gama, mga edit-edit. Pero mahitungod sa pulong sa Dios, mura kumbaga napulaan na ba? Dili na excited, dili na pareho sa unang mga magtotoo. Tanawa ra gud ang unang mga magtotoo, sumalas atong gibasa mga kaigsuonan kus Ginoo. Nagpadayon sila sa panagtigom matag adlaw dito sa templo ug naghiusa sila sa pagpangaon. Nganong naghiusa sila sa pagpangaon? Kay ang mga kabtangan nila ilang gipanag-ambitan. Katong dunay mga panalangin ilang gidala dito sa templo ug ilahang panag-ambitan, ilang gisalno-saluhan. Una makabantay ko diri sa amo ang tigumanan, bisag wala pa ko kawali nila sama ani, na ani nagdalag budburon mga kaigsoona, no? Miaging mga bulan na ay nagdalag pila ka kilong pilit. Unya nagdala pag yun og lubi. Ang amo ang pagbudbud na lang. Gibiko lang dito namo. Anindot sad kaayo, wa pa gani ko kawali ani mga kaigsuonan. Pero sa ilahang kasing-kasing, bag-o pa lang kaming nagtigom diri, pero sa ilang kasing-kasing, gaana ang ilahang pagpaambit sa panalangin sa Ginoo. Hallelujah. Unya naana po to'y nagdalag tik-tik sa mais. Kay amo kuno tong palagsingon. Pagkaninduta. Unya kabalo mo unsa, wala pa gani ko kawali sa kahimtang sa tinuod nga mga magtotoo sa gipakita sa Biblia. Kayong uban mga kaigsuonan nga nagsimba diris house church, diris ato ang programa, wala pod sila radio. Wala pa sila radio. Dili pod sila makadungog sa ato ang programa, lahi pod ang ilang nadunggan sa patag Domingo. Salamat ta karong Marso, i-bless man gyud tas Ginoo. Kay ako naningkamot gyud pug ko mga kaigsuonan nga duna ko iparapols nga mga FM radio karong Marso. Magparapols man gyud ko. Kay mao mo gyud ako ang gitinguha nga ang atong mga kaigsuonan nga mga silingan diri nga mga sitio nga maabtan sa atong signal sa 101.3 diri sa atong FM station, matagaan man lang pod natog mga FM radio set. Brato ra man na siya. So muna akong gitinguha nga makaparapols ko nila inig krusada natos Marso. Dili man na siya sayon ang pagpangandam. So ato ang gitan-aw dinhi mga kaigsuonan ang kinaiya, ang kahimtang, ang batasan sa mga taong magtotoo diha sa simbahan sa buhing Dios. So dinhi giklaro nga nagkapuliki ang mga apostolis. Pag-abot sa Buhat Kapitulo 6, pertinang daghanang panalangin. Lahi gyud ang kahimtang sa unang mga magtotoo. Ikumpara sa mga magtotoo sa katapusang mga adlaw. Kay ang gipanagna o gipakita ginang giprapisi ba? Sa wali ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3, ato man ang maagian kay paingon man ta diha. Moabot ang katapusan nga mga adlaw, lisod na kayong panahon.
Unya, magpabilin para ba ni silang mga relihiyoso pero perting pagkadaloa. Ato kuno ng basaon mo adto sa didto be. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3. Di ba pertig yung pagka daloa. Tanawa. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3. 1 hangtod sa 5. Timan ikini sa katapusang mga adlaw moabot ang malisod nga panahon. Ang mga tao maghuna-una lamang sa ilang kaugalingon o sa kwarta. Hambugiro sila, mapaytason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan. Dili sila mapasalamaton o dili sila Dios nun. Buot ipasabot, di sila makontinto kung tabangan. Wala sila'y kaluoy, walay puangod, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo, mabudhion, mapasagaron, ug garboso kayo, palabihon pag yun nila ang kahilayan kaysa Dios. Lano, lisod na yun. Magpabilin silang relihiyoso apan isilikway nila ang matuod nga gahom ni ini, likay kining mga tawhana. So kitang mga kanang nagtinuod sa pagpangalagad, dunay sugo ang Dios, pinaagi kang Pablo. Kung nagtininuod ka, likay ng mga taong wala magtininuod. Kana bitang nagsigira og bisyo, nagpatuyang ras kahilayan, mga taong misalikway sa gahom sa Dios, but ipasabot sa minsay sa Dios. So lahi na gyud ang kahimtang sa mga magtotoo sa katapusang mga adlaw kaysa kahimtang sa mga tao nga mga magtotoo sa panahon sa mga apostoles. Imong makita diha mga kaigsuonan nga ang mga magtotoo sa panahon sa mga apostoles, grabe silang makatabang sa mga panginhanglanon nga tusuban. Ug tungod sa grabe nilang pagtabang, ang mga apostoles nagkapuliki. Kabalo ba mo unsang nang nagkapuliki? Grabe na yung bisiha sa pagbahin-bahin sa panalangin. Karon, wa na gyud. Di na nimo na makitaan sa simbahan. Na ako'y nakitaan nga simbahan nga Thanksgiving. Pertig yung pagkadaghan nagbaboy to. Asa kahatong lugara. Kita ko mga kaigsuonan nga pagkadaghan ng mga baboy, manok. Naapog yutoy, nag-viral man siguro to nga video. Before ang Thanksgiving, naa sila inamutay sila. Na nagdalag manok, unya enjoy pagkaay sila, nagdalag halad, magkanindutan. No? Makain ko nga, mao siguro ni espiritu sa mga espiritu sa unang mga magtotoo. Unsa gani ang kahimtang sa unang mga magtotoo? Tanawa. Ingon sa dinhi, o gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan og ang halin, ilang giapod-apod ngadto sa tanan, sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila sa pagtigo matag adlaw dito sa templo og naghiusa sila sa pagpangaon uban ang malipayon og mapaubsanong kasing-kasing dito sa ilang mga balay. Gidaig nila ang Dios o gikahimut-an sila sa katawhan ug sa matag adlaw gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok ug mga tawo nga nangaluwas. Kay nahimuot ang Dios, nalipay ang Dios. Wow. Nindot magyud kaayo mga kaigsuonan kon ang tanang mga magtotoo diha sa inyong simbahan magkahiusa, magtinabangay. Kanang magtinabangay mga kaigsuonan, kana bitang concern ka sa uban. Unya, dili lang kay kanara ang sulat ni Apostol Pablo diha sa buhat. Gisulat na po na dito sa Kapitulo 4. Mao na ng 31. Tanawa sa 31. Kapitulo 4, sugod 31. Unya, ingon din 32. 32. Dito ratas 32. Ang pundok sa mga magtotoo. Kung mointang pundok, grupo. Diba? Sa inyong simbahan na, grupo na ninyo. Inyo ng pundok. Diri pod sa ato ang tigumanan diri, nagpundok sa mig amua.
Ato kunong susihon kung mao pa ba'y kahimtang sa ato ang atong makita diha sa Biblia. 32. Ang pundok sa mga magtutuon nagkahiusa sa hunahuna o kasing-kasing. Wala sila'y kana bitaw, walay mo against kanang musupak. Kanunay silang nagkahiusa. Uyon sila sa usag-usa. Unsa kaha sa inyong simbahan, no? Uyon pa ba kaha ang inyong tagsa-tagsa kauna-huna? Usa sa mga hinungdan nganong dunay mga dili uyon bisan sa panahon ni Moses sa Old Testament tungod kay naay kasing-kasing garbuso. Kung naay kasing-kasing garbuso na di gyud na mahitabong magkauyon. Dire sa atong gibasa ang kinabuhi sa mga unang mga magtotoo. Ang unang mga magtotoo gitawag ni sa early church mga kaigsuonan. Nindot kayo ang ilahang kahimtang. Ang pundok sa mga magtotoo nagkahiusa sa unahuna og kasing-kasing. Og wala kanilay miingon nga siya ray tagiya sa iyang kabtangan kundili silang tanan nag-ambitay na po pagkaninduta, no? Enjoy kaayo. Pagka-enjoy agyon. Nya ingon dayon dire nga kundili silang tanan nag-ambitay sa tanang mga kabtangan nga ilang gihuptan. Ang uban sa dakong gahom ang mga apostolis nagsaksi mahitungod sa pagkabanaw sa atong Ginoong Hesus og ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Grabe nga nagpanalangin ang Dios. Kana bitaw mag-inambitay ang mga katawhan sa Dios, malipay gyud ang Dios. Kanang mo paambit ka. Malipay ang Dios unya damor kang panalanginan sa Dios aron damor kang makapaambit. Mao bitaw na niingon si Apostol Pablo nga gipanalanginan ta pag-ayo aron damurtang magpanalangin sa uban. Damurtang madagayaong magpanalangin. Nya ingon sa dinhi 34. Walay usa kanila nga nakulangan kadtong may mga uma og mga balay. Buti pasabot dili kay ang mga magtutuo sa una usara ilang balay, daghan silang mga balay. Katong na ay mga balay nagbaligya niini ug ang halin gitugya nila sa mga apostolis. Gibahin-bahin kinis mga apostolis ngadtos tagsa-tagsa sumala sa ilang gikinahanglan. Karon nabisi ang mga apostolis sa pagbahin-bahin. Kabantay mo, ang mga apostolis sa gitawag sa early church, sa unang mga magtotoo, ang mga apostolis nagkapuliki sa panalangin sa Dios. Kumusta nagkaharon ang mga pangulo sa simbahan, no? Nagkapuliki ba kaha sa panalangin o nakapuliki sa mga problema? Na ako'y kaistorya mga kaigsuonan, ingon taon ang akong kaistoryang pastor. Wala na ko mo bisita pastor sa simbahan kay naa sa gidala nga mga simbahan. Sa naay simbahan nga iyang giatiman pag-ayo kay kanang ang pangulo sa maong simbahan, grabe nga mo respeto niya. Unya kana gyung dili bitaw paling-paling. Sa pika simbahan, uy, lisod man kayo kay imbis ang panalangin maoy hisgutan ang mga problema manoy. Kana bitang hisgutan ang problema mga kaigsunan. Hisgutan karon. Pagkasunod simana maoy hisgutan. Pagkasunod simana na pod maoy hisgutan. Maura gyapong problemaha. Pagkasunod bulan maura gyapong problemaha ang hisgutan. Pagyapon makalingkawas. Maura gyapong kinaya. Sa laing pinulungan mga kaigsunan mura ka nagmaburyong. Murag kag malato. Unsa ba murag kabantay mo kanang ay mga simbahan nga nagsigir nagbalik-balik ang problema. Ang problema sa simbahan, sa miaging simbahan na adultery. Pagkasunod bulan adultery gyapon. Pagkasunod bulan o sunod tuig na po'y naglive-in. Ana. But lang. Nagkapuliki sa problema ang mga simbahan. Pero sa unang mga early church, wala. Nindot ka intanawon sa Dios.
Mao ni mga ilhanan nga naa natas katapusang mga adlaw. Nga matud pa ni Apostol Pablo nga ang mga tao gahi nag-ulo. Dili na sila musunod sa gustos pangulo, sa mga magwawali. Ang gusto nila, ang ilan ang gusto maoy matuman. Sa ako nang gikaingon kaganina, daghan kay mga simbahan nga ang kongregasyon ay konsultahon sa pastor. Dili na ang kongregasyon maoy mangonsulta sa pastor. Ang pastor na maingon nga unsa may inyong gusto nga ato ang ipintal aning atong simbahan. Mura na og ang kongregasyon ay amo sa pastor, dili na ang Dios. Lahi na gyud. Lahi gyud ang simbahan sa katapusang mga adlaw ug ang simbahan sa early church panahon sa mga apostoles. Tanawa ra gud. Ingon din og ang halin gitugyan nila. Kanang word gitugyan, gisalig nila. Ambot lang sa inyo kanang word nga gitugyan. Sa ako ang pagsabot ani gisalig ni siya. Gisalig ngadto sa mga apostoles. How about kita? Makasalig pa ba kaha ta sa inyong pastor? Or kamo misalig mo sa inyong pastor? Or na mo'y pagduda sa inyong pastor? Kay kung maunay inyohang kinaiya, manumag mo ana sa Dios. Ang mga tinunan, mga kaigsunan, ang mga magtotoo kaniadto, grabe nagkapuliki sila og kanang hatod sa ilang mga panalangin ngadto sa mga apostoles ug ang mga panalangin nagkapuliki. Kung moingon tang nagkapuliki, grabe. Busy kayo ang mga apostoles. Mga igsuon ko sa Ginoo, grabe ka busy sa pagbahin-bahin o pag-apod-apod sa mga panalangin alang sa mga magtotoo. Nya tungod kay na busy o niya muingon gyud kong grabe gyud sila ka busy kay tan-awa ra gud pag-abot sa buhat kapitulo 6 kay gikan tang nagbasa sa buhat kapitulo 2, kapitulo 4, pag-abot sa kapitulo 6 nakabantay na gyud ang mga apostoles. Maunay kahimtang sa mga magtotoo sa panahon sa mga apostoles, grabing nindotag kasing-kasing ang mga magtotoo. Kay ngano ingon ang mga apostoles tan-awa sa bersikulo 1 sa kapitulo 6 sa buhat, wala madugay samtang nag-anam og kadaghan ang mga tinun-an. Grabe na yung daghan Nagkabingkil ang mga lumad nga mga Hudyo ug ang mga Hudyo nga mga Grego nga pinulungan. Ang mga Hudyo nga Grego nga pinulungan miingon, ang ilang mga byuda wala kahatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod. Kay ang relihiyon mga kaigsunan nga gisgutan nga ni Apostol Santiago, siya mo'y saksi nga ang tinuod nga relihiyon nag-apod-apod sa mga panalangin alang sa mga ilo ug sa mga byuda. Gitawag nes ato ang panahon karon na asilay mga charity. How about karon sa ato ang mga simbahan? Maunay nakatunan nato sa atong simbahan nga kasagaran mga kaigsuonan mag-ihanay man kay ang kwarta sa simbahan kabalo mo unsa panindot dahil building and nagtigom sila mga kwarta diha sa simbahan para rapod sa ilahang Thanksgiving, para rapod sa ilahang mga building. Lahi ang mga tinunan sa una kay naa sila'y mga panalangin, ila day nang ipaambit, ila nang ipakaon sa mga ilo ug sa mga byuda kay walay mga nag-atiman ba, wala sila'y source of income. Pero karon lahi man, lahi ra gyud. Kabantay mo, ako kabantay ko nga lahi gyud. Kay matod pa ni Apostol Pablo, maghuna-una lang man sa ilang kaugalingon. Talagsa kayo mga simbahan ning tabang sa laing simbahan. Kasagaran mga kaigsuonan, murag gakuntis ang simbahan karon. Sa akong tan-aw, sa ako ang pamalandong, murag nagkuntis ang mga simbahan karon. Nagkuntis sila og mga kinsay, mga nindot og mga building.
nindot og mga Thanksgiving kinsay daghan, walay pagtinabangay. Mao ba kaha ni tinuod nga simbahan? Kamo kunoy paniid, mga igsuon kos Ginoo. Mao ba kaha ni mga tinuod nga simbahan? Ang tinuod nga simbahan, mga kaigsuonan, dili na mailas karatula, mailhanas kinaiya, batasan ug sa pangsyon diha sa simbahan. Putli, balaan, matarong. Naabaday balaan mga sigirag puyo-puyo. Mauday na'y balaan nga masigirag kabit-kabit. Na'y mga isyu. Unya, kusog pang mudaig sa Ginoo. Kamu kunoy paniid, anak. Kamu kunoy paniid, mga igsuon kus Ginoo. Di ba naan natas katapusang mga adlaw? But ipasabot, dapat nata magseryoso dapat sa pagpangalagad. Grabe ka, dakong kausaban, grabe ka dako ang gintang. Tanawa ragod ang mga early church, the time of apostles, sa mga apostolis. Ang mga tao, ang mga Kristohanon dito, ang ilahang mga kabtangan, ila dayong gitugyan sa mga apostolis. Pero tanawa ron ang mga tao ron. Kung makahalad, kung makatights, pangitaon. Talagsa ra kayo mga Kristohan mo ingon, Pastor, ikaw na'y bahala, kay ikaw mo'y gitugyanan, anas Ginoo. Bless kayo ang mga tao nga inana kasing-kasing. Kaya nga naman, dako na silang pagsalig sa Dios. Mga tao nga misalig sa Dios, panalanginan o panalanginan sa Dios. Pipila lang ka mga tao inana sirog kasing-kasing. Kay kasagaran kasing-kasing sa mga tao sa katapusang mga adlaw, na maghilalis. Daghang kayo mga simbahan nga nabungkag human sa Thanksgiving. Kay nag-ihinaway baboy, nag-inahaway og kanding. Karon kay ang mga sudan gipanaguan man. Wa mo ka bantay anak. Do na may wala ka bring house. Mao na nga lahi gyud kaayo ang simbahan karon. Lahi na. Magbantay ta. Nya kung imo lang taon ang atong panahon karon ihay nagpagarparay. Wala na gyud magbantay sa batasan. Wala na magbantay sa kahimtang. Tanawa ra gud ang pasabot ni Santiago ang relihiyon nga tinuod. Uno, Santiago 1, ato atong gibasa kaganina, versikulo 27. Gani kumuatras ta 26, tanawa ang 26. Kung may nagtuo nga siya relihiyoso apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuohan og naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Kadaghang mga tao maayong moawit, maayong mo kanta, pero kusog ang mamuyboy. Pero sa panahon sa mga apostolis, wa kayo yung mga instrument. Yes, wala kayo yung mga instrument ha. Sa mga apostolis, wa mo kabantay. Karon pertinin dota ang mga musician, mga music instrument, hagbong na kayo. Pero ang kinaiya, maayo pa ba kaha? Kuan kuno ta, mag-evaluate kuno tas ato ang simbahan. Kanang inyong simbahan, may kalabutan ko kay usatang tanan. Ato kunong i-evaluate ang ato ang simbahan. Ang ato ang mga kanang inyuhang mga musician diha. Nindot kaayo og mga music instrument, hagbong kaayo. Pero sa mga time sa mga apostles, wa gyud sila yung mga instrument. Pakpak ra, sayaw, dagan. Pero karon pagkadaghanan ng instrument.
Nganong wala man sila'y mga klarong instrument kay ginaluto sila. The time sa Buhat Kapitulo 2, Kapitulo 4, Kapitulo 6, ginuluto sila o usas mga nagluto si Pablo. Nagtago-tago ang mga tinunan. Magsimba sila, magtigom silang tinago-tago. Wala sila'y tarong instrument. Pero grabe sila speaking about pagtinabangay. About paghinatagay. Wala sila'y pagduda sa mga apostolis. Pero karon nindot kay mga instrument, mahal kayog mga sounds, pero ang kinaiya, ang batasan, ang kahimtang, layo na kayos bala ang kasulatan. Daghan kayo mga musician karon nga naglibin-libin. How about sa inyong simbahan? Unya dawaton, mangutana ko seryoso lang. Mangutana ko, seryoso lang. Dawaton pabakaha na sa Dios? Hinumduman balaan ang Dios ha? Buhing Dios. Ang mga mensahe nga naas tinuod ka simbahan, balaan. Dili dapat kana bitang abusaran. Mga igsuon, kumusta naman kaha ang atong mga kasimbahanan? Wala ba kaha mainsakto kining mga pagyaga-yaga? Basiog ka ng ilang pagyaga-yaga, haom na sa kahimtang sa ubang mga simbahan. Mga igsuon, magbantay ta. Labi na gyud ang inyong mga musician, mga worship team, mga katabang di simbahan. Dili na tutugutan nga mahimo na nga sama sa mga simbahan, mga Kristohanon sa Korinto. Kabantay mo sa simbahan sa Korinto, grabing ilada. Kay ang mga dili magtutuo, maunonooy maayo og kinaiya. Pero ang mga magtutuo, mura na noon og iro og buaya. Masahon ako, grabe bitaw. Korinto, grabe. Grabe. Unsa nakaha sa katapusang mga adlaw. Ngilad na kayo. Mao nay praspisis Biblia. Di ni pagdaot sa simbahan ha. Giklaro ra nako ang gipakita o gipanagna sa Biblia. Og di ta mo sugot nga maunay mahitabo sa atong simbahan. Ayog sugot nga maunay makit-an ang giprapisi sa Biblia mauna ang inyong simbahan. Ayog sugot. Responsibilidad nato ang pagmonitor, ang pag-evaluate sa atong kaugalingon nga tigumanan. Na akay kaakuhan. Tanawa ragod ang Korinto, mga kigsuonan ko sa Ginoo. Buhi pa bang Dios ang gialagaran? Kapitulo 5. Kapitulo 5, tanawa, imoralidad diha sa simbahan. Unya kung nahitabo ni sa panahon sa Korinto, so nagkangilad na no? Gikan sa buhat, nindot pa kaayo ang mga kinabuhi sa mga magtotoo hangtod sa Roma. Buhat, Roma, pag-abot sa Korinto, uy, nagkasugod, nagkangilad. Labi na sa katapusang mga adlaw, sa propesya sa Biblia, grabe na. Di ta mo sugot. Kaya nga naman, hinumdumi ha, sa 7 kasimbahan, nga gisulat dihas bala ang kasulatan, diha sa katapusang libro sa Biblia, duharay tarong nga simbahan. Duharay tarong. Ang 5, mga kulang-kulang. Tanawa ragon ng mga 7 kaklasing simbahan sa gipadayag. Di ba duharay tarong? Duharay gikahimut-an sa Dios. Ang 5, dunay mga kulang-kulang. Tanawa ragod ang simbahan sa Korinto. Kapitulo 5, unang Korinto, versikulo 1 ko nagbasa. Gidungog na nga may imoralidad diha kaninyo o gilabihan kini kangilad. Nga bisan gani ang mga dili magtotoo wala makabuhat sa ingon.
Tanawa ragon. May pagani kuno tong mga dili magtotoo. Kay wa pa kabuhat aning ngilad. Pero kining mga magtotoo sa Korinto, kang pagka agyan. Unsa nakaha sa katapusang mga adlaw? Karon, naa namang kita sa katapusang mga adlaw. Ihanay tagbantayanay. Responsibilidad nato ang pag-evaluate sa atong kaugalingon ug sa atong simbahan. Kung ang inyong simbahan, luag ra kayo ang tinudluan, bantayin ninyo ni. Kung luag gani ang tinudluan, ambot lang panglangit pabakaha ng simbahan na. Ambot lang kung panglangit pabakaha na. Kung ang tinudluan o winalihan sa inyong mga pastor diha, panglangit pa ba? Kay kung tinuod ng panglangit, girebuke na mo anak. Ako usahay mga kaigsunan, di ko kapugong sa kanabitang nasa akong kasing-kasing nga. Mabugatan siguro ko. Ako mabugatan ko. Makakita ko sa mga Kristohanon nga hilas kaayong tanaw. Hilas kaayong paminaw. Murag si kinsa. Wa na respeto sa mga pastor. Gusto na sila na'y matuman. Ang pastor naghilak. Muingon pod ang uban, saon taman pastor, alang-alang ako ning ilabay, nanganak man ni akong anak. Grabe no? Di na gyud katingog ang pastor. Brad, Kristohanon man ta brad. Nya nagtuon pag itag Biblia, nagwali na pud ta brad. Pastor naman di ay. Musugot ra di ay ka nga ang imong anak nakapabuntis o niya gipuyo sa imong balay. Saon man taan ni Pastor Gideon na? Na naman ni ang ako ning ilabay. Kamu kunoy evaluate. Mga igsoon panglangit dapat ang atuang pagpangalagad. Panglangit. Di ba naluwas na ta? Sa sala? Sa kaulag? Sa tawhanong kailibgon? Nan atong barugan. Mao na nga isalikway ang nato ang ngilad nga kinaiya. Tawhanon kalibutanon nga kinaiya. Pangutan na, makit-an pa ba nis mga kasimbahanan karon? Mangutan na kuno ko, makit-an pa ba ni sa mga simbahan karon? Sir Rizal, Pastor, salamat na nasad mi nakatunan. Karon dalaygon kayong buhing Dios. Si Josepino Paran, maayong gabi Pastor sa tanang viewers. Si Josepino Paran, akong mga pag-ampo nga tagaan kag dihog sa Dios, pag-atiman sa imong mga anak ug sa imong mga buluhaton diha sa inyong simbahan. Dihogan kas Ginoo. Si Eric Galardi, good evening nga kay Song Pahuway. Amen, Pastor, na blessed ko na karelate gikan ni Romelita Bugais. Ang tinuod mga kaigsuonan kung kitang mga magtotoo karon, seryoso gyud ta. Di ta dapat magpaling-paling, di ta musugot nga magpauyon tas batasan sa kalibutan. Sa ubang mga simbahan, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, di ta musugot. Di ta musugot. Ingna imong kaugalingon, di ko musugot. Kinahanglan mo siparit, mo bulag ta sa mga tao nga dili na panglangit ang padulngan. Dili ta gusto nga, di ta mo sugot nga maangin ta. Tagsa-tagsa guta mo atubang. Ayog sugot nga inyong simbahan maunay dagway sama sa Korinto. Kay ang tinuod nga simbahan sa buhing Dios nga maoy haligi ug sukaranan sa kamatuoran, nagkinabuhing balaan, nagkinabuhing putli sa mata sa Dios. Og ang Biblia
maoy gibasihan. Dili ang kana bitang kahimtang sa atong kapanahunan. Kitang mga ginikanan, kamong mga ginikanan diha, kamong mga amahan, inahan, monitorasan ng inyong mga anak. Responsibilidad naman ninyo. Natong mga ginikanan, responsibilidad nato ang pagmonitor. Naana sila sa ato ang authority. Ilalom na sila sa atong pag-atiman. Ayog tuguti nga maadik na sa email. Unya, maadik na sa cellphone. Grabe na rabaka. Bold ang mga kanabitang hilas. Laway na kaayo ang manggawas diya sa cellphone. Unya, kusog pa kayo na silang dugo. Kitang mga ginikanan na sayod na bagitaan na. Kay nakaagi nakasinati na ta diha nga mga pangidarona. Di ta magkumpiyansa. Kanang inyong mga young people, kuyog-kuyog sa mga isikayang people, ayaw ninyo na kumpiyansahe. Labi na kung ang inyong mga young people, kuyog-kuyog sa mga unbeliever, ayaw na ninyo kumpiyansahe. Bantay mo, anak. Inyo ng responsibilidad, ato ng responsibilidad. Kami, akong asawa, samtang nag-sharing may mahitungod sa kahimtang, kanunay na mong giampo akong mga anak. Doon ako itudlo ninyo. Ang akong anak, ako na siyang gi-exercise, ako ginang pandungan. Pandungan ako niya, inigmata, inigpukaw na ako. Siyempre, inigpukaw na ako mga kigsunan, usahay magluto akong asawa. Ya, ako ginang gi-practice sa hilom. Ako nang gi-practice. Ako nang gitudlo ninyo. Inigpukaw na ako sa akong mga anak, ako na silang ampuan. Usahay ang magulang dili na ko maampuan, kay moadto naman sa CR inig pukaw na ko nila. Pero ako na silang ampuan before matulog. Ako na silang pandungan. Ako na silang hikapon. Akong i-release ang blessing sa amahan, sa pagkaamahan. Kanunay na ako nang gireleasan sa blessing, declaration of blessing. Lord, I declare blessing sa ako ang mga anak. Nya ako nganlan, Division, Asap, kiduha raman ang akong anak, among anak. Nya ni kabuntag, kabalo ba mo mga kaigsunan, ako nang gi-practice ako among mga anak. Magluto akong asawa dito sa kusina. Nya ako may tigpukaw, ako po'y tigligo. Usahay, ako ra na silang paliguon. Nya pagkahuman, madto ko sa among kwarto, unya ako nang pukawon akong anak. Nak, mata na kay kuan na, kanang klase na. Ang uban, nagmata na. No, nagtanawa, nagkuan na. Unya ako din na siyang pukawon, niya ako ang agbayan dahil akong pandungan. Pandungan ako dahil akong ampuan. Nya human akong ampo, unya mo kiss dahil na akong anak, unya mo bless dahil na. Nya ako nang ingnon nga, dong, adto ay mong mama, kisi dahil yung bliss dito. Oh, nganong ako nang gisulti ninyo para inyo sa nang buhaton sa inyong mga anak. Kanunay i-deklarar ang blessing. Kanunay i-release ang blessing every day. Sa panahon nga mutulog sila, sa panahon nga mumata sila. Aron protektado sila sa gahom sa Dios. Kay maunay saad sa Dios. Dili kay isa lang dadon ang inyong mga anak sa simbahan kung kuana kanang sa sinultihan pas uban naungo na sa email. Ulahin na. Pertinang adika. Kabantay mo anang ubang mga bata. Magkurog na ang kamot og di kagunit og cellphone. Nya kabalo na magyud ta unsay reaction sa kanang gadget sa utok sa mga bata. Kana ganing 12 years old paubos, bawal gani ang magunit og cellphone ana. Kay ang radiation mga kaigsunan daw na ginay side effect ang utok. Maapektuhan ang utok sa bata. Siya rog wala gyud ta magtagad ana. Siya rog wala gyud ta magpakabana ana.
Responsibilidad nato ng mga ginikanan. Pero tanawa ron ang mga kabataan, gipamalitan og cellphone, gipatutok ang mata sa cellphone. Magdaot man gani akong mata nga bag-o pa ta dag-o pila pa ko ka tuig naggamit og cellphone. Unsa nagkahaay ka og maon na natong mga anak kung ato ng pasagdahan? Ikaw ug ako, kita ang simbahan sa buhing Dios. Kita ang lawas, kita ang templo. Mo nang gihisgutan nako ang pangsyon sa atong kinabuhi ingon kita mga nahiusa kang Kristo. Kabalo ko nga gikan ni sa Dios. Og dili lang para ni nako kundi para natong tanan. Kay lahi naa nagyutas lahi kaayo nga sitwasyon. Perti nagyong taasag distansya kanang gintang kalahian. Imagine sa mga Kristohanon, mga tinun-an sa mga magtutuo sa panahon sa mga apostoles, enjoy kay silang mag-inambitay. Karon pila na siguro kabuk simbahan nga imo makitaan nga nag-inambitay. O kasagaran mga kaigsunan ang giambitan ang mga problema. Ang gimarites ang mga problema. Mga bati dito, bati diri. Mga igsuon, si parita anak nga klase nga kinaiya sa tao. Palayo ta. Mao na nga kaganina pa lang gitudloan na ta og unsaon pag-ila og unsaon pag-ila sa mga katabang ni pastor, katabang sa simbahan. Kinahanglan kasaligan, puno sa Espiritu Santo og puno sa kaalam, kanang tulo. Kumusta naman ang inyong mga katabang diha sa simbahan? Kasaligan na sila? Ha? Kumusta naman ang inyong mga katabang sa simbahan? Kasaligan na sila, puno na sa balang espiritu? Ang taong puno sa balang espiritu, willing kanunay sa pagsunod. Daghang mga katabang sa simbahan, oy. Nga murag ang pastor nay mao'y katabang. Kay ang mga katabang maunay magbuot. Pastor, maunay gusto na kong mahitabo. Daghang kay mga katabang simbahan. Sultihan ta mo, hilas na kaayo. Kay nanatas katapusang mga adlaw. Ug ayaw sugot nga usa ka sa mga bahin anang klase nga mga simbahan. Kay ang tinuod nga simbahan sa buhing Dios puno kanunay sa presensya sa Dios. Kay nga naman, naghari ang balang espiritu, dili ang kaugalingon. Ako nagtuo nga naan mo'y nakatunan ug naamoy napamalandungan sa atong panag-uban. Pastor, na amay giingon nila nga sila ra ang Ginoo magsabot-sabot sa buhat nga adultery. Amo na. Grabe. Ako nagtuo nga ang Dios nag-uban o nagtudlo kanato ug ato ning tipigan sa ato nga pag-uban mga kaigsunan atong hisgutan sunod nga mga live nato na anata sa kapitulo 4 sa Timoteo, kanang mga mini nga mga magtutudlo ato nang pisa-pisahon. Dayong maayong sulugoon ni Kristo. Nindot kay ning magtuon tag Biblia. Series ba? Nindot kayo. Pati nindot ta. Ako nga nagsigi ko og basag Biblia. Damor kong na excited nga mubalik na si Lord. Pero wala magpasabot nga kung nagpaabot ta sa pagbalik ni Ginoong Hesus, di na lang ta mo liho. Liho ta. Labi na kay nangandam ta mga kaigsunan sa ato ang krusada para sa pagpasabot jud sa mga tao nganong naatay pagwali, naatay mga FM station, labi na kung mutukod tag simbahan. Ako nagtuo nga naamoy nasabtan og ang Dios nagpanalangin kanatong tanan. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom. Salamat Lord sa imong mga pulong nga imong gibilin kanamo
Salamat Amahan nga imo kaming gigiyahan sa pagkabot sa mga mensahe nga imo gipasabot dihas bala ang kasulatan. Padayon mo kaming gigiyahan o gipanguluhan. Padayon mo kaming gitudluan. Padayon mo kaming gilig-on. Thank you so much Lord sa mga pulong nga amo karong nakatunan. Tabangi kami sa pagtipig niini. Among itugyan ang among kinabuhi diha kanimo. Kay wala may mahimo kun wala ka. Imo kaming gitudluan kung unsaon namo pagdumala ang among mga kabataan, among pamilya. Salamat Lord nga imo kaming gipahinumduman og gigiyahan. Among gihalad ang among kinabuhi diha kanimo lamang. Og padayon mi o Dios nimong tabangan, diin magpadayon kami sa pagbuhat sa mga buhat nga makapataas pagpasidungog sa imong ngalan lamang. I declare blessing sa matagos sa Amahan sa ngalan ni Jesus. Amen. O gini. Kini yung igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Pagday mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,